Kasi mahimo na no nag 20. Iya, pa ko nubi, pa ko klaro bi. Pero ano Mahimo dito bi? na nag 20. Kay para wali balik-balik. Ang 15 mahimo na na ilo. Oo pa. Kasi prepat. Nasuyo. Kuya ko pa. 10. Pila may mong utang? Utang. Kuya pa yung sipat to. Wala mo tagay sir. Dahil ako naman yung palista. Tagay sir, tagay. Mong tagay sir. Ay sisa. Pili ko yan. Picture. Kay para makuha klaro. Pili ko yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sige nga stop 15. Tulong na kan. May kwartang Hindi, ano lang ito, ang lugar. Siya sa gawas. Siya sa 45 daan. Kap? Isa-isa talagang sa gawas. Paghatag yung kaya. Magpaka-stranded sila pero na ilaha. Isa-isa na lang dito sa gawas. Isa lang na ito. Ihatod na lang dito. Pili, ihapon to na to. Mo to kanito. Tapos na ka na ito. Papana sa paluto asa. Ay, sarap. Pila ka bilhin? Ngayon, Ama yung listahan. ulo na ka. Listin sa ka. May labot kay ang ipakauna mo sa shipping agent sa sulod ra. Nya kaning nas gawas. Di ba pwede bayaran sa shipping agent? Kasi ticket. Unong lay ko lang. Bibili ko po. Iya, tawagan ka na boss kay pang-clear kay katong kuha sa Eagles mo.